Mga katiil, grabe ka maayo sa Ginoo mga katiil, bisag mubo na ni akong isa ka kamot mga katiil katong nahagbong ko sa mangga sa una mga katiil. Wala pa gina kayo nasumpay tanawa mga katil ha, kusgan gyapon na kayo mga katil, itos apron niya ang isa ka sako nga siminto mga katil. Tawa ninyo ha, awa madaog ra po niya mga katil. Sama ko yung kuhan si video, pero